BP Sara Duterte nagpasalamat ngadto ni PBBM. Ang adlaw na sab kanato mga kaistorya ni ansab ta karon sa ato ang lain na sab nga vlog kabahin ni atong mga nahitabo sa atong nasod nga Pilipinas. Kining mga hitabo karon mga kaistorya akong ihatag kaninyo tungod kay si BP Sara na nga magpasalamat hinuon ngadto ni PBBM mga kaistorya. Diin gi-interview siya ni Maris Umali sa GMA7 no tungod kay nihatag siya og komento tungod kay nang pasalamat siya ni PBBM ug unsa kaning pasalamat niya mga kaistorya ato ning tanawon nga reaction nga video mga kaistorya akong ihatag kaninyo mga kaistorya. So mao ni siya mga kaistorya no ang kining pag-interview ngadto sa media ni Maris Umali tungod kay nagpasalamat man siya hinuon mga kaistorya ni sa atong presidente PBBM. So atong paminaw ning usa ka reaction nga balita mga kaistorya no dinhi sa GMA7. So mao ni mga kaistorya. Nakabisita muli si Vice President Sara Duterte kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang kapatid niyang si Veronica at common law wife ng dating Pangulo na si Hanilet Abansenya. Ang bise may mensahe kay Pangulong Bongbong Marcos ngayong mas mabuti na raw ang relasyon nila ng kanyang ama. Live mula sa The Hague. So nangay isang pasalamat no tungod kay sa atong panghitabo karon mga kaistorya nakasayod magkita nga si Tatay Digong tuwa sa The Hague, Netherlands tungod dining kaso sa ICC unya ato ginatanaw uban sa atong kababayan no nga naglagot gid sila mga kaistorya o napungot no tungod dining hitabo karon kay atong kanhi President Duterte tuwa sa ICC nya napriso tuwa dito mga kaistorya no tungod dining kaso sa crime against for humanity mga kaistorya. Apo unsa mga istorya ang anong nangay mahinod siya pasalamat sa atong presidente karon mga kaistorya nga si Bongbong Marcos no. So ato ni tiwason ning reaction nga video atong ihatag kanyo mga kaistorya. Igan, mag-aalauna-30 na madaling araw ngayon dito sa The Hague. Sa gitna nga ng panggigipit umano sa kanilang pamilya, nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sa umano'y sa pamamagitan niya ay nagkapatawaran sila ng kaniyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nagkaroon din siya ng mas magandang relasyon sa kaniyang kapatid na si Veronica. This really is ironic. So base sa report mga kaistorya nagpasalamat siya si BP Sara ngadto ni PBBM tungod kuno lagi kay nagpasayloay silang mga ilang pag-away mga kaistorya no nagpatawaran daw sila sa ilang kining iyang step sister nga si Veronica Duterte mga kaistorya. Anak ni siya ni sa iyang bagong asawa nga si si Kitty Duterte o si Veronica ang asawa ni Tatay Digong mga kaistorya. So nagmayong loob no na nagkausa sila dito mga kaistorya. So mao ra nang rason mga kaistorya tungod kuno kay sa hitabo no nga tuwa sila dito sa ICC, nagduol sila, nagsige sila nag-istoryanay sila dito. So nagbanding sila. Dayon nagpasalamat siya mga kaistorya. Mubol magay nga rason mga kaistorya. So ato ni tiwason ang iyang balita mga kaistorya. But I have to thank Bongbong Marcos because there was forgiveness between me and PRD for all that has happened in our lives. Sinabi yan ni Vice President Sara Duterte matapos niyang bisitahin kahapon ang ama sa Scheveningen Prison ng International Criminal Court dahil hindi raw sila maaaring makapag-usap ng tungkol sa kaso ng ama o anumang legal na hakbang na kanilang isasagawa. Nagkaroon daw sila ngayon ng ama ng mas maraming panahon para makapag-bonding. We have a relationship now, a father-daughter relationship. So grabe kay mga kaistorya no. Mubor kay nga rason no sa atong nakita kay mao ra hinungdan nga tuwa sila dito nagbanding na sila. Pasalamat dayon si BP Sara ni Bongbong Marcos nga kanang ngalong nahitabo na sa ilang pamilya nga na kuan sila naipit sila
Pero tungod ko na lang ang sitwasyon, nagbanding sila, nagkahistoryanay sila unya, nagpasayloan sila sa ilang usag-usag mga kaistorya. Tali ni ining Veronica Duterte, ining asawa karon ni Tatay Digong mga kaistorya. So murag kita nasayod magkita mga kaistorya nga kining si BP Sara no, ang mga Duterte pertiging lagutan ni ning administrasyon karon ni PBBM tungod ning issue karon no sa ICC nya. Unsa ba istoryano ka nabali man na naunsan man ni nga ni salamat man hinuon siya mga kaistorya. Kamo mga istorya ug namoy mga reaksyon usab ini nga karon bag-o nga balita no, kay murag medyo kay karon mangod mga istorya no, do na sa ining gawas nga issue karon ngadto sa kauluhan no, tungod dining gitawag og political tactics o kining drama lalagi kuno ni mga istorya. So ang nitabo ko na ni mga istorya, ang tinud-anay jud kuno nga kaaway aning kining mga Duterte o mga Marcos mao lang kuno ang mga dilawan. So kini siya dunay vlogger usab nga nagasulti ani mga istorya kini nga source no nga ang kining away nila is a political tactics o drama lagi kuno mga istorya. Nya ato sa makita ngadto sa mga siya sa Senado no sa investigate usab kini ni Amy Marcos na sayod makikita nga kini si Amy Marcos ug si PBBM no nagsuon magini iyam ni manghod si PBBM unya ni dapik usab karon no sa mga Duterte mga kasturya. Unya karon naglibog gyud ang mga kining uban nato mga kaigsuon na no, mga labi na kining gitawag og DDS no, mga kababayan nato nga unsay gining rason gyud og nahitabo nganong nayon ani ni karon. So gawas no makalilibog mga kaistorya tungod kay sa atong nakita karon nga balita no. Nagpasalamat naman sab karon hinuon si BP Sara unya nakita usab sa kining video nga malipayon og nagisi og mura na sige siya guwa no. Hapsay rin kayo iyang panagway mga kaistorya. Nya nagpasalamat ngadto ni Maris Umali sa iyang report mga kaistorya. So ato ni tiwasog tan-aw no. Sad lang that it has to happen inside the ICC, inside the detention. But yes, thank you. Updating him with the situation with our families and Sa kauna-unahang pagkakataon, sabay-sabay silang bumisita ng kapatid na si Veronica at ni Hanilet Avancenia, ang common law wife ng dating Pangulo. I was updating him with the situation. So base sa gingon ni BP Sara no nga subo lang kuno nga palandungon tungod kay sa ilahang pagbanding no sa ilang pamilya nalang kuno sulod sa ICC. Pero sa iyang sumpay nga pagsulti no ningo pasalamat gihapon kuno siya ngadto ni PBBM no. Unsay kay sunod ni nga hitabo ni mga kastorya tungod kay nabali na sa karon mura may dulog na lang murag makaingon kita nga unsay kay plano nila mga kastorya. Kay kita kasayod magkita nga sa ayang vlog no diaging katong diaging mga bula no nga iya jud gibalika sa presidente uban kini si Romualdez, Speaker Romualdez no. Ya karon salamat naman sa karon. So kini mga kastorya ato ning sundo no sab ning ilang dagan gud kay doon na lagi ko ni mga source no nga issue karon nga it's a political tactics nya drama lagi ko ni mga kastorya. So kamo mga istorya ug namoy laing mga komento o do namoy mga unsay inyong mga pangutana o suggestion no, pwede kamo mo comment sa akong Facebook o sa akong YouTube nga channel mga kaistorya mao ang Kaistorya TV. So kini mga kaistorya ato ning tiwason no sa sunod nga atong vlog kabahin ni atong mga panghitabo sa atong nasod nga Pilipinas. God bless natong tanan.